dana sa pagkaon ug magluya. Ang taong dunay HIV posibleng makasinati usab og pagpanghina. Kini tungod kay ang immune system o resistensya diha nagsugod nga mamahimong hina tungod sa virus. Diarrhea. Ang diarrhea o LBM makapaluya usab kini sa ato ang lawas. Labi na kung ang usa ka tawo kulang na sa tubig. Dapat moinom og saktong gidikanon sa tubig aron nga mahulipan ang mga nawa sa kini nga pagbawa sa imuhang mga hugaw diha sa kalawasan. Ang stress, daghang klase sa stress nga pwedeng makapaluya o makapahina sa tuang lawas. Kini mamahimo usab nga hinungdan sa mga grabing sakit. Ang stress nahiangay nga pag-alibyuhan gilayon kung kini nahimo ng problema diha sa pang-adlaw-adlaw nga gimbuluhaton sa balay, sa trabaho ug sa uban pang mga aktibidad. Malnutrisyon, ang kakulangan sa sustansya sa mga ginakaon dili lamang diha sa mga kabataan ug ang ordinaryong tao pwede usab nga makabaton og kakulangon sa sustansya sa lawas tungod sa dili pagkaon og sakto ug tama. Anemia, ang pagbaton og anemia sagad usab nga nahimong hinungdan sa pagpanghina sa tuang lawas ug paspas nga pagkaluya. Ang maong kondisyon din kulang ang red blood cells o hemoglobin nga ginagawas aron nga magdala kini og saktong hangin diha sa tissue sa atuang lawas. Ang kakapoy mao ang pamati nga grabing pagpanghina o walay energy nga mabati. O dili kini usa ka simpleng pagkaduka o hina ang imuhang pipila ka mga parte sa kalawasan kundi sintomas kini sa daghang kondisyong medikal nga nagsugod sa mild hangtod na sa grabe. Mamahimong hinungdan ini ang imong lifestyle o di baka dunay mga gibati nga kondisyong pisikal o mental ug labaw sa tanan ug kung dunay mga medikal pang kondisyon nga gibati gikinahanglan na gayud ang mga masusing atensyon ug mupakonsulta na sa doktor. Ug gani doon na pa mga health tips nga atong pagasayron sa pagbalik sa tuang programa. EXL Makabuhay Plus Health and Wellness for God's Glory. Joel Bringas, 60 years old, NHA Bangkal, Davao City. I'm a missionary, pastor, and a mentor for 40 years. Teaching, preaching, seminars, and motivational speaker is my normal activities. Being disciplined is a must for my busy schedule. EXL Makabuhay Plus capsule, really a big help to my day-to-day activities. For the last 2 years, I have been taking 2 tabs twice a day. I'm so grateful to have an excellent supplements that is natural. EXL Makabuhay Plus. Guaranteed, you never get disappointed. Halina't magmakabuhay. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undan, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, pa rin kamong nagpaminaw din sa itong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL All-in-One Skincare Oil o EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend. At tiging sa gihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Nagluya ba ang imuhang lawas? O gikapoy ka ba? Mamahimong gumikan kini sa toxins, gikan sa air pollution, adlaw-adlaw nga pag-commute nimo. O syempre aron nga batukan kining harmful effects, antioxidants sama sa vitamin E ang makatabang niini. Apan hinumdumi, dili basta-basta nga makuha ang antioxidants gikan sa mga adlaw-adlaw nga ginakaon nato. Ug para sa mga nindot nga resistensya, ubani ang daily diet ug exercise nga regular nga pagahimuon ug lakip na ang pag-inom og mga bitamina o food supplement nga makatabang niini. Kung imong pamati, kanunay kang ginakapoy, manghina, pipila sa mga hinungdan niini mao ang stress sa trabaho, problema sa pamilya o daghan pa. Gusto ba nimong batukan ang imuhang kakapoy o pagpanghina? Pipila sa mga advices mao nga dapat mapalig-on ang imuhang kusog. Pag
mata nimo sa buntag, hatagi ang imong kaugalingon og extra 15 minutes para mag-pray, mag-stretching o maghuna-huna o magmuni-muni. Iplano ang mga pagahimuon sa tibuok adlaw. Kaon og kumpletong breakfast sama sa carbohydrates nga kining tinapay ug kanon, ug prutas sama sa saging ug mansanas, likayi ang mga tamis nga pagkaon. Pwede usab nga mugalaw-galaw habang makalingkod o dunay mga ginahimo aron nga mamaayo ang sirkulasyon sa imuhang dugo. Ligo una magkatulog para presko ang imuhang pamati. Sa gabi kanunaya ang pagtulog sa tama nga oras aron nga masanay na ang imuhang lawas sa pagkatulog. O pwede ang 6 hangtod 8 hours nga pagkatulog. Pwede usab nga maminaw ka og music para ma-relax. Og labaw sa tanan, mas maayong parisan og dili kalimtan adlaw-adlaw ang pagtumar og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ang Makabuhay Plus Dietary Capsule adunay halapad nga sakop sa mga benepisyo. Makatabang kini aron nga mapalig-on ang resistensya sa lawas batok sa mga mikrobyo ug virus na naghatod og sakit. Mutabang ang Makabuhay Plus sa pagtanggal sa mga toxins ug basura diha sa atong kalawasan. Mapaayo pa ang proseso sa detoxification. Ang mga sangkap sa EXL Makabuhay Plus dunay anti-inflammatory properties na mamahimong makatabang sa pagbawas sa mga pagpanghubag diha sa atuang kalawasan. Ug makatabang usab kini sa pagpaubos sa stress ug pagkabalisa. Ug lakip na nga tumara ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Dili lamang kana sulay usab ang EXL Coffee Mix 17-in-1 nga gama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip. Dunaw usab kini brown sugar ug non-dairy creamer. Puno kini sa vitamina, minerales, protina ug fiber alang sa limpyo ug himsog nga digestive system. Vegan kini o gluten-free. O gana ang naglangkob sa atong programa karong adlaw, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Doon na mo'y mga pangutana bahin sa mga produkto sa EXL Makabuhay Plus. Mamahimong tawagan ang hotline 0917-728-1434. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Ate Ging moingon kaninyo hangtod sa sunod higayon, makabuhay nga adlaw og ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Halina't magmakabuhay. Our town, our radio, radyo natin.